What's up mga Lodi? Ang amang buhaton ng video no kay magbuhat mi og Tongue Twister Challenge Part 2. Sa dili pa na masugdan, amo sa kantahan nagpa-birthday ang among kauban nga si Rol ug Albot. Kay birthday man karon, amo siyang kantahan. Okay. 1, 2, 3, go! Maligayang bati kayo kaong-daong Maligayang kay birthday Maligayang bati kayo kaong-daong Maligayang birthday Sugatulog sa mga angin Sugatulog sa mga angin Dito gato dyan. Happy birthday. Happy birthday. Balik. 1, 2. How nyo, Jess? Wario ba? Wala sa'yo Wario ay. Happy birthday ka, Mark. Balik ka. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Salamat po na. Salamat. Bagay pag-anak na tanan na playo. Oro wala siya. May tumata. Abot mo na yung birthday na ako. May birthday na. Ano? Na bahala ka na. Puno ikaligo mo ka nila. Ligo yan. Kaligo eh. Pagkukim pinug. Hindi na binugo. Mau pada suruh putar bau ti? Mana suruh putar bau? Nagdagan na siya. Birthday roll. Roll, happy birthday roll. Oh, thank you. Bisaya na dako, way pakay way magbuot. Nganong tabis kay kadto, animal kay kang dako. Usaman nagtuog kag mahadlok niyong dugo. Yawara kinsa ka, bantay-bantay nya mudo. Bisaya na dako, way pakay way magbuot. Nganong tabis kay kadto, animal kay kang dako.